Konnichiwa minasang, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Niining lisuna atong i-conjugate ang usa ka ku ending nga verb ang kaku o musuwat sa uskagatos nga lain-laing verb conjugations nga ato nang gituki sa atong mga miaging leksyon ug gamit kaayo sa pang-adlaw-adlaw nga hinapon. Kung kamao ka gani mo conjugate sa kaku, maka-conjugate na kag bisag unsang ku ending verb. Tungod kay ang leksyon dako, ako kining gibuak sa upat ka parte ug niining unang parte atong i-conjugate ang kaku sa sinugdanan hangtod sa ika-numero 26 nga conjugation. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110, atong nakatunan sobra sa uskagatos nga lain-laing verb conjugations nga pwede nimong gamiton sa pang-adlaw-adlaw nga hinapon. Og kining lisuna, mosuma total niining mga konjugasyona, pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay usa ka ku-ending verb, kaku, musuwat. Ang mga lain-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form nga kaku, te form kaite, conjunctive form kaki, ang plain negative non-past form kakanay, ug ang plain past form kaita. Niining puntoha, dapat kamao na ka mo conjugate ani nila sa bisag unsang ku-ending verb. Kini ang mga basic forms. Kung di pagani, palihog bansaya una paagis pag-review sa leksyon 27. Kining video ha kay una sa upat ka parte din atong i-conjugate ang kaku sa 26 nga paagi ug aduna tay sample sentence sa kada usa kanila. Ang atong tukion kay ang sa di pa ug sa paghumagbuhat, permiso o pagdili, pagpamalihog, pagmandar, pagbasol o pagkumpleto, mga nominalizations, butang, paagis pagbuhat, gusto o di gusto mo buhat, sayon o lisod buhaton, musuway o buhat, bisag mo buhat o bisag dili mo buhat, dili kinahanglan mo buhat, paglista og mga buhatonon ug pag-ekspresar og eksperyensya. Niining higayuna kung pwede kong mohangyo kaninyo kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y apostrophe Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Ichiban, sa di pa mubuhat. Ang formula kay dictionary form o ru form sa verb plus may ni. Ru, may ni. Ug pwede nimong rebihon sa leksyon 35. Sa di pa musuwat. Kaku may ni. Kaku may ni. Atong ehemplo nga sentence, sa di pa ko musuwat sa report, tan-awon ko una ang data. Ripoto kakumai ni data o mimasu. Ripoto kakumai ni data o mimasu. Nibang, paghumagbuhat, ug kini kay way mga musingit nga actions tunga-tunga sa una ug sa ikaduhang action. Atong formula kay te form sa verb plus kara, te kara, nga atong gituki sa leksyon 36. Paghumagsuwat, kaite kara, kaite kara. Pangalitan, paghumagsuwat sa report, mutan-aw kog TV. Ripoto kaite kara terebi wo mimasu. Ang nuance kay sa paghumagsuwat sa report, insigida dayon mutan-aw dayon kog TV. Ripoto kaite kara terebi wo mimasu. Sambang, laing conjugation sa pagsulti og paghumagbuhat. Og diri aduna tay mga actions nga mosingit tunga-tunga sa pirmiro ug ikaduhang action. Atong formula kay plain past form o ta form sa verb plus ato de. Ta ato de nga anaa gihapon sa leksyon 36. Paghumagsuwat, kaita ato de. Kaita ato de. Paghumagsuwat sa report, mobasa kog libro. Ripoto kaita ato de. Honwo yomimasu. Ang nuance dire kay pag humagsuwat sa report, aduna una ko'y kuri-kurion, unya dayon diha pa kumubasa og libro. Ripoto kaita ato de, hon wo yomimasu. Yongbang, permiso. Atong formula kay te form sa verb plus mo-i. Temo-i,
Leksyon 37. Pwede mo suwat. Kaite mo i. Kaite mo i. Pwede nimo isuwat imongan dire. O namae wo koko ni kaite mo ii desu. O namae wo koko ni kaite mo ii desu. 5 bang, pagdili. Atong formula kay te form sa verb plus wa ikenay. Te wa ikenay. Leksyon 38. Di pwede mo suwat. Kaite wa ikenay. Kaite wa ikenay. Di ka pwede mo suwat og bisag unsa dire. Koko ni wa nani mo kaite wa ikemasen. Koko ni wa nani mo kaite wa ikemasen. 6 bang, hangyo, pamalihog. Ang formula kay te form sa verb plus kudasai. Te kudasai. Og ato kining gitun-an sa leksyon 39. Isuwat palihog. Kaite kudasai. Kaite kudasai. Palihog og suwat sa imongan sa katakana. O namae wo katakana de kaite kudasai. O namae wo katakana de kaite kudasai. 7 bang, palihog ayaw pagbuhat. Ang formula kay negative te form sa verb naide plus kudasai. Naide kudasai nga atong gituki sa leksyon 40. Palihog ayaw isuwat. Kakanaide kudasai. Kakanaide kudasai. Palihog ayaw isuwat ang password sa card. Kado ni passwado kakanaide kudasai. Kado ni passwado kakanaide kudasai. 8 bang, pagmandar. Buhata. Atong formula para sa mga ku-ending verbs kay ang paghimo sa ku-ending ngadto sa e-series. Ke. Leksyon 41. Isuwat. Kake. Kake. Suwata imong thesis paper hangtod sunod semana ha. Ronbun wo raishu made ni kake. Ronbun wo raishu made ni kake. 9 bang, pagmandar gihapon. Ayaw buhata. Ang formula kay dictionary form sa verb plus na. Runa. Leksyon 41 gihapon. Ayaw gisuwat. Kakuna. Kakuna. Ayaw nagisuwat. Soreo kakuna. Soreo kakuna. 10 bang, pagbasol. Ang formula kay te form sa verb plus shimao. Te shimao. Leksyon 42. Masuwat hinoon. Kay te shimao. Kay te shimao. Sus, nakasuwat hinoon kog mga di maayo sa suwat. Wa tuyua. Tegami ni yana koto kaite shimatta. Tegami ni yana koto kaite shimatta. 11 bang, pagkumpleto, hingpit buhaton. Ang formula kay te shimao gihapon og leksyon 42 gihapon. Hingpit nga isuwat. Kaite shimao. Kaite shimao. Ang tanang gusto na kong isulti, akong gisuwat sa suwat. Iitai koto wa subete tegami ni kaite shimatta. Iitai koto wa subete tegami ni kaite shimatta. 12 bang, nominalization gamit ang mga nouns. Pasabot ni ini kaibutang nato ang verb at tubangan sa noun aron mohulagway sa noun. Ato kining gitun-an sa leksyon 43. Pangalitan, kaku memo. Kaku memo. Ang memo nga akong giisuwat. Kini ang memo nga gisuwat sa presidente sa kumpanya. Kore wa shachou ga kaita memo desu. Kore wa shachou ga kaita memo desu. 13 bang, nominalization gamit ang mga pseudonouns koto o no. Ang formula kay ibutang ang verb at tubangan sa koto o no. Adunay mga rules kung hain ani nila ang gamiton ug ato kining gi-eksplikar sa leksyon 44. Ang akto sa pagsuwat, kakukoto o kakuno. Ang pagsuwat og essay kay dili lisod. Essay o kakukoto wa muzukashiku nai desu. O essay o kakuno wa muzukashiku nai desu. 14 bang, mga butang. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus mono. Leksyon 45. Mga butang nga gamiton sa pagsuwat. Kakimono. Kakimono.
Palihog pagda sa imong kaugalingong gamit sa pagsuwat, pangalitan ballpen ug lapis ug uban pa. Jibun no kakimono, tatoeba pen ya enpitsu nado o motte kite kudasai. Jibun no kakimono, tatoeba pen ya enpitsu nado o motte kite kudasai. 15 bang, paagi sa pagbuhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus kata. Leksyon 46. Paagi sa pagsuwat. Kakikata. Kakikata. Tudloi ko palihog unsaon pagsuwat og kanji. Kanji no kakikata o oshiete kudasai. Kanji no kakikata o oshiete kudasai. 16 bang, gusto mo buhat. Ang formula kay conjunctive form plus tai. Leksyon 47. Gusto mo suwat. Kakitay. Kakitay. Gusto ko mo suwat og welcome sa dakong litra sa pwertahan. Doa ni irashaimase to ookiku kakitay desu. Doa ni irashaimase to ookiku kakitay desu. 17 bang, dili gusto mo buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus takunai. Leksyon 47 gihapon. Dili gusto mo suwat. Kakitakunai. Kakitakunai. Di ko gusto mo suwat sa kanji kay komplikado. Fukuzatsu desu kara kanji de kakitakunai desu. Fukuzatsu desu kara kanji de kakitakunai desu. 18 bang, sayon buhaton. Formula kay conjunctive form sa verb plus yasui. Leksyon 48. Sayon isuwat. Kakiyasui. Kakiyasui. Sa imong pagtuo, sayon ba suwaton ang hiragana? Hiragana wa kakiyasui to omoimasu ka? Hiragana wa kakiyasui to omoimasu ka? 19 bang, lisod buhaton. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus nikui. Leksyon 48. Lisod suwaton. Kakinikui. Kakinikui. Palihog ayaw paggamit og kanji nga lisod suwaton. Kakinikui kanji wa tsukawanai de kudasai. Kakinikui kanji wa tsukawanai de kudasai. 20 bang, musuway og buhat. Ang formula kay te form sa verb plus miru. Te miru. Leksyon 49. Musuway og suwat. Kaite miru. Kaite miru. Di ka ba musuway og suwat sa imungan sa katakana? Onamae o katakana de kaite mimasen ka? Onamae o katakana de kaite mimasen ka? 21 bang, bisag mo buhat pa. Ang formula kay te form sa verb plus mo. Temo. Leksyon 50. Bisag mo suwat pa. Kaite mo. Kaite mo. Bisag mo suwat pa kas report karon, di ka makaapas, maliit ka gyud. Di po to ima kaite mo, maniawanay. Di po to ima kaite mo, maniawanay. 22 bang, bisag di pa mo buhat. Ang formula kay negative te form sa verb nakute plus mo. Nakte mo. Leksyon 51. Bisag di pa mo suwat. Kakanakte mo. Kakanakte mo. Bisag di pa ko musuwat og suwat nga mga igpasaylo, iya kong pasayloon. Boku ga ayamari no tegami wo kakanakte mo kanojo wa yurushite kureru. Boku ga ayamari no tegami wo kakanakute mo kanojo wa yurushite kureru. 23 bang, di kinahanglan mo buhat. Ang formula kay negative te form sa verb nakute plus mo i. Nakute mo i. Leksyon 52. Di kinahanglan mo suwat. Kakanakte mo i. Kakanakte mo i. Di ka kinahanglan mo suwat og kanji. Kanji de kakanakte mo i desu. Kanji de kakanakte mo i desu. 24 bang, paglitan niya og mga actions nga di magsunod.
Ang formula kay plain past o ta form sa verb plus ri ug buhaton kini sa kada verb nga naa sa listahan. Unya ang lista tapuson sa verb nga suru o mubuhat. Balik, tari-tari suru. Leksyon 53 kini. Mosuwat og uban pang mga actions. Kaitari, nani-nani tari suru. Gahapon, misuwat kog essay ug mibasa kog libro ug uban pang mga actions. Kino wa essay o kaitari, hon o yondari shimashita. Kino wa essay o kaitari, hon o yondari shimashita. 25 bang, eksperyensya. Ang formula kay plain past o ta form sa verb plus koto ga aru. Ta koto ga aru. Leksyon 54. May eksperyensya sa pagsuwat. Kaita koto ga aru. Kaita koto ga aru. Nakasuwat ka na bag haiku? Haiku wa kaita koto ga arimasu ka? Haiku wa kaita koto ga arimasu ka? 26 bang, ug mao kini katapusan ni ining videoha. Why eksperyensya? Ang formula kay plain past o ta form sa verb plus koto ga nai. Ta koto ga nai. Leksyon 54. Why eksperyensya sa pagsuwat? Kaita koto ga nai. Kaita koto ga nai. Wa pagyud ko nakasuwat og love letter. Watashi wa love letter o kaita koto ga arimasen. Watashi wa love letter o kaita koto ga arimasen. Ug atong sumahon diri ang mga conjugations nga atong natuki ni ining leksyon. Sa di pa ug sa paghumagbuhat. Permiso ug pagdili. Pagpamalihog. Pagmandar. Pagbasol ug pagkumplito. Mga nominalizations. Butang. Paagi sa pagbuhat. Gusto ug dili gusto mo buhat. Sayon ug lisod buhaton. Musuway og buhat. Bisag mo buhat og bisag dili mo buhat. Dili kinahanglan mo buhat. Paglista og mga buhatonon ug pag-ekspresar og eksperyensya. Sa sunod nga video sa ikaduhang parte, atong tukion ang mosunod nga 24 ka conjugation hasta sa ika-50. Kini ang mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-ekspresar og abilidad, lain-laing conjugation nga mo ekspresar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang, panahon sa pagbuhat, mga pangalitan o conditionals, kinahanglan mo buhat, sigig buhat, nagkaanam og ka nanto ka, og ang ika-50 kay ang palabi og buhat. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista, kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kay mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon, kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, o break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning ako mga training videos. Ang akong video series giplano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share og subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.